Matod ko na ako'y chicks nga pelela ni mo. Oh, chicks? Asa man? Dali, sunod na ko. Asa dito? Basta, sunod lang na ako. Oh, Dali, nenata sa iyang luyo. Dali, Oh, dali, dali. lagi. Niyapitan, nagsunod dito ko ni mo? Hi, chicks. Uy, hi Glenn. Musta? Okay lang. Silang diday akong kauban sa trabaho. Bart, chicks, akong amiga. Hi, chicks. Nakaykuyog? Alone. Kadiyot ninyo ha. Nakuyog nga ako sa dulon. Jennifer! Sige, Bart, padayon lang. Mas ba siguro nga mangitatag lang lugar? Ganun, magkasulti tag tarong. Di ka ba sinigitay? Saba ka din eh. Oh, sige, asan ta? Ha? Uy, abi man ako magstorya tagtarong. Dito, di ba, mingon ko di mo nga, karang mingaw? So, mo na yung hustong dapit nga magka-sulti tag tarong. Mm. I know what's in your mind. Now you know. Hey! Mayo kay nanaga. Dali, kita'y magkuyog. Doon na tayo kuhaan nga pasyente. Ha? Mapagdi pagkabot ako. Lain na pagkayuga. Di lagi mahimo kay nagwala ang pasyente. Kita lang good. Ay, mapagdi pag-duty na to. Tabaho tayo. Sige, sige, tara na. Ayaw ko ninyo bilante! Huwag kayo sa ninyo! Huwag kayo sa... Mga buhang, mga buhang, mga amaw! Bart. Amo Brad. tukol magbabay! Ready lang kanan? Ha, Brad? Okay na. Tara. Boy ko ninyo! Boy ko! Kinsa ang tagbay? Kinsa ang tagbay? Kara na ginagababayan, sir. Nakara na sa may bitana. Yan ang sir. Bart, sige na. Tirahin na na og tranquilizer. Harun magkalma na siya. Boy ko! Huy! Boy ko! Naunsam ka siging kagtuto ka ng pasyente. Ha? Oh, Bart. Niya. Bart, time para good. Ganin na lagi ko nagabantay mo. Ganin na pagiging kasiging ng tawag. Tuto ka ng pasyente. Ay lang hatag yung batang kalaw ganit mo nakita ba? Nabuko lang ko na. Mao ba? Sige good. Ana, nahimutang na siya sa iyang kama. Sige, ako sa ni-type sa computer ang iyang file. Biyan ka na nako. Sige, bay. Kaya tangtangan ko liyang gapos. Okay, arin ko. Kagwapo niya. Nindot kasi sudungan na nagpiyong iyong mata. Huwag ang ilong mataas. Ug saktor kay pagkabagay sa iyong iyong hapil ka daw. Sa pagkantan ako, nahagkan ko siya. Sa mga batir ko niya, huwag magkasabot. Maluwi ko niya pan... Abot pa. Natanggal ko na yung kapos. Biya ko siya sa kwarto. Nagamatan na siya. Matanaw siya ako. Kinsa ko? Nurse ko. Ako yung nagatiman mo. Nurse? Ang sakit ng David, Niya ka sa ospital. Hospital? Ngano? Ngano niya ako din eh? Nasayop mo. Pagkawasa ko niya din eh. Pagkawasa ko ninyo maluoy mo. Nasayop mo. Dili ko sa kabuang. Miss, pwede ba? Pagkawasa ko ninyo din eh. Maluoy mo na ako. Pagkawasa ko ninyo din eh. Miss, pwede ba? Di ka masinggit? Sir, maluoy mo na ako. Dili ko sa kabuang. Pagkawasa ko, sir. Sige na, sir. Sige.
Magkawasunti ka rin siya ng kwarto. Basta, tubukan ko din mo sa kumpugutan, okay? Oh, sir. Okay. Sige. O, sa mo pangutana? O, sige. Unang pangutana. Isa mo nga. Ako si Jocelyn, sir. Mo nang ako pangan. Ang imong ganahan, kisingan. Inday ang iyang angga ug salina ang tinuod niyang pangan. Mhm. Okay. May istorya ta pero ayaw pagbuhat og dautan, ha? Eh, kita kung da. Oo, nagkakita ko ana. Ug nahibaw kog unsa na. Tranquilizer ka na dili pa? Di ba siya kung saan kung da? Ako mo na. Nahibaw ka ba kung maun sa kini? Nahibaw ko. Mao ka na mo pa-relax sa muscle ug paingon na ngadto sa utok sa usa ka tawo ug hangtod nga kini siya magkatuog. Ug sagad na siyang gamiton ngadto sa mga tawo nga dili na makontrol ang behavior. Sama sa usa ka buang o sa mga tawo nga wa sa ilang tarong nga pangisip. Dili pa mahimo magkaulin ka. Tagal pa mga proseso nga paghimuon. Una ka pagkagawas din eh. Unya usa pasad. Bago pa ka nasuod din eh. Nahibaw ka ba kung naunsa ka? Ang ako na hinamdaman nga nag-istorya lang si mama. O galit lang nga nilapad ang akong o pagkaman ni anak. Mauna nga ako namatan nga ngini anak ko din eh. Mao ni ako din eh. Kaya doon na kay sakit. Sakit? Unsa ka sakit? Gitawag ka ni og nervous breakdown. O kinahanglan katabalan eh. Kinahanglan nga dili ka ma-stress. Your condition and of course, your recovery. Pero dili man gid ako mapugngan nga mukalit lang siya pagsud sa kong una-una. May naman namang yun ko sa akong mga nasigsihan. Sige. Isulti ko na ako ang tanan. O kung man, tudluan mo kong galing nga makalimot siyang kaagi. Okay? Okay. Ingon man gud ini na ito po. You see. Ipatay siya sa kong atubangan mismo. O dili pa iko. Ipanamas-tamasan pa nila ang akong pagkababahan. Maugwa ni Pili kini kinabuhi. O kinahalang hunuson ko na lang usap kining ako kinabuhi. Maong pasaylo ako. Dili ko ang ngayon nga imong ikugmaon. Maong tinihis sa ibabaw sa Mactan Bridge. Dili ko putlon ang ako mga kasakitan. Goodbye, Randy! Bye! Josie! Ayaw! Nagdam ko na ko. Tangilan sa nagdam ko. Sa mga rasa. Alas 10. Karoon na ba daw mo discharge si Josie? Magdali ko kanto sa ospital. Basi, di ko na siya maabdan. Magdali ko. Si Biglin, siya na ikasugat ako. Pagutan ko siya. Bay, asa mo ka? Ruben ba ko bay? Nga naman, di pa ni mo ron? Nganong niyaman ka? Si Josie ba? Napasyan kwarto? Kinsang Josie ba? Pasyente sa room 8 ba? Si Jocelyn. Aw, abi ko kinsang Josie. Bago pa lang naka-out bay. Mga 10 minutos pa lang. Unsa? Mayo! Adiot lang. May adaw, ma'am. Uy, ikaw si Randy, dili ba? Oo, ako, ma'am. Nagkailalagi ka ako nga. Nakaila ko nimo kay pirmi ka mangisgutan sa akong anak. Ingon siya nga maayo kuno kaayo ka, buutan kuno ka. Oh, mo ba?
Natural kay ako man trabaho ang pag-atiman niya aron mamaayo siya. Ni Amanino, unta din ni sa may pultahan magsulti. Dali, suod kay akong tawagon si Josie. Ni aman lagi ka. Ha? Ako mag-check up ko nimo. Home visit is open man na mo nga ang mga bisita ko ng mga pasyente para stress debriefing procedure. Mao ba? Asa man nato sugdan ang akong istorya? Ha? Unsay asang tusugdan ng istorya? Tayo pa good. Ikaw ba nakasabot ko nimo? Tanong ko nga mo, murag nahibaw na ka sa sunod na buhaton. Wa ka makapangutan na ako kung unsang akong kursong gikuha. Diba? Ha? Kaya nga naman day, usap na yung kurso. ABC, major in psychology. Unsa? Mo ba? Magka na. Huwag nahibaw ko kung unsang imong tuyo. Manguyab ka na ako. Joke lang to, ha? Uy! Nag-brush mo yata yan siya. Kung ba? Kung inyong di kang tiruod, Ha? Unsay tinuod? nga ikaw akong tuyo. Dili ka kabalain nga wala labot sa kong trabaho ang pag-anin ako. Kung dili, gusto ko maduuli mo karunay. O makita ko ikaw karunay. Ha? Ikaw sa na-blush. Nakabawas ko. Ikaw ba? Ikaw ba? Ikaw, no? Sige lang siya kang pagkatawan ako, da. Ay gabi. Ayo. Randy? Ikaw? Nibalik na lagi ka? Siya nga akong giingon nimo nga atong bisita. May gabi, Josie. Kamu, ha? Inyo kong gitabangan, ha? Sige, dali na mo aron mga una ta. Dali. Di lang ko magpaligoy-ligoy pa. Lagi gibati ko din mo. I think I'm in love with you, Jocelyn. Asa? Nahigog makag usa ka pasyente nagikan sa mental hospital. Huwag ko magsapayan, anak. Higugmaon ko ikaw bisag kinsa ka pa. Ug unsa ka pa. Tinuod pa kining tanan. Ha? Randy? Kaya tinuod sa pipila pa lang kaadlaw nga nakita ko ikaw dito sa ospital. Ayaw sawa na ko'y kahadlong ka mahigog mo pag-usap. Yes, Randy. Kahigog mag-usap ikaw. Tinuod ka, Josie. Salamat. Salamat. Randy, ayaw kong paila ka. Dili ka na ba ito mahal ko ikaw. Ug ba dayon na? Ako ikaw nang mapapili sa to para sa tong kasal. Unsa? Kakusog ba ni mo, oy? I love you, Miss Jocelyn. I love you too, Mr. Randy. Huwag kabutangan sa mong kalipin ito higay una. O sa paglabay sa usa ka buwan, nagpagkasal kami sa simbahan. Doon lang kapahigayon nga mabalik ang siya sakit pero maulian sa dayon. Kung kinaam ko na magkatambal dayon. O karon doon ni upat ka bang anak. O kaluoy sa Ginoo, nagpabili ng gugma sa usag-usa. Dagat kay salamat sa pagtagad niya akong tampo. More power sa RMN. God bless us all. Ang mga kaagi kibahatan na duwa sa radyo ni Joey ay na Randy nga taga Danao City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, maging sino ka man. Pagkat mahal kita.